Maayong buntag sa tanan. Kini nga atong ebanghelyo karon, kinutlo kini sa ebanghelyo sumala ni San Juan, chapter 14, verses 6 to 14. Nagsugod kini sa bersikulo 6. Pero mas maayo kung atong tan-awon kung unsa ang nakasulat sa bersikulo 5. Aron may bawon nato ngano ang Ginoong Hesus nakasulti sa bersikulo 6. Sa verse 5, giingon dinhi, apan si Tomas miingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon, busa unsaon man namo pagkatultol sa dalan. Mao na ang pangutanon ni Tomas. Mao nga sa verse 6 nga mao ang sinugdanan sa itong ebanghelyo karon, ang Ginoong Hesus miingon ngadto kang Tomas, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kundili moagi kanako. Walay makaadto sa Amahan kundili moagi siya kanako, tungod kay ako mao ang dalan padulong sa Amahan. Samtang ako na malandong may tungod ani, nahinumdum ko sa usa sa among mga professors kaniadto sa theology, nga din sa among klase siya miingon nga usa sa mga rason ngano nga makaingon kita nga bulahan kita o swerte kita kana tungod kay sa atong Kristohanong pagtuo, gituuhan nato nga dili ang tao ang mihimo og unang lakang aron nga siya mahiusa sa nianang gitawag nato nga supernatural being. Sa atong Kristohanong pagtuo, gituuhan nato nga dili ang tao ang naningkamot sa insakto aron nga siya mahiusa sa Ginoo. On the contrary, sa atong Kristohanong pagtuo, gituuhan nato nga ang Dios mao ang mihimo og unang lakang. Siya ang naningkamot sa insakto aron nga kitang mga tao mahiusa ngadto kaniya. Mao kaswerte nato, ang Dios mao'y naningkamot sa insakto. Actually, God does not wait for man to ascend and be one with Him, because that means He is daring man to try the impossible. Ang Diyos nasayod sa insakto kanato mga tao. Hibaw siya nga kita mga tao dili perfecto, nga kita dunay mga limitasyon, mga kahuyangan. Hibaw siya nga imposible gyud nga mahimo sa tao ang pagsaka siyang kagalingon aron niya mahiusa siya sa Dios. Dili ka na mabuhat sa tao. That is why God anticipates and makes possible man's ascent by letting Himself first descend. It is God who takes the initiative to reach us. It is God who extends Himself to us, to envelop us in His being, that we may become one with Him. Hibaw ang Diyos nga ang tao dunay limitasyon, o bisan unsaon niya pagpaningkamot dili gayud niya maabot ang Diyos. Mao ang gibuhat sa Diyos siya na mismo ang mikanaog, gi-extend niya ang iyang kaugalingon nga rikanato aron matabangan niya kita sa pagsaka sa ato mga kaugalingon ug aron kita maiusa ngadto kaniya. Mao nang gibuhat sa atong Ginoong Hesus. That is why we have the mystery of incarnation. Inkarnasyon. Inkarnasyon. Karne.
God became man. Ang Dios nga espiritu dili mahikap, dili makita, nahimong tao sama kanato, nakabaton og unod og dugo. The Word became flesh and dwelt amongst us. Ang Ginoo mibiya siyang trono, mikanaog dinhi sa yuta, nahimong tao og nakig-uban kanato. Through incarnation, God entered into a very deep relationship with humanity. Through incarnation, God makes our history His story, our body His temple. Indeed, He is Emmanuel, God with us. Ang Ginoo uban kanato. Gani sa misa ang pari moingon, ang Ginoo maanaa kaninyo. O kamo mutubag, maanaa usab kanimo. Oo, pinaagi sa inkarnasyon ang Ginoo nahimong tao, siya uban kanato, siya ania kanato. Sa mga ang amahan, anaa kang Hesus, o si Hesus anaa sa amahan. Mao nga tungod ni ana, kita mao ang balaang katawhan sa Dios. Kita mao ang lawas ni Kristo, o kita mao ang templo sa Espiritu Santo. Ang Ginoo anaa nagpuyo uban kanato, ania siya kanato. And we have to discover His divine presence in us through deep contemplative silence. Atong diskubrehon ang presensya sa Dios ngari kanato, nga si Jesus ania uban kanato, tungod kay siya mao ang dalan padulong sa amahan. Ang Ginoong Hesus nga naa uban kanato, siya mao ang mag-agak kanato aron kita mahiusa sa iyang amahan. Himaya sa amahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo.